Karon tirada tag siopaw nasad ni pancake diri nga gikutaw sa akong ate kay nag-experiment daw siya gluto aning pancake niya nasad tay manok diri nga Bisaya o nagsigi ra gid tag manok ani pero wa koy labot kay nindot man kayang panahon lami jud kay isabaw ron nya sa gula nato nag natural kalamunggay diya nya kay luto naman niya tong siopaw pud tripon sa nato ni while gapabukal tag manok nya kining siopaw gidala ni sa akong ate sit na ni daan naa nay sos ug igo na lang jud kamukaon na gipalit ni niya sa pure gold steamer ni namo siya pagluto katong steamer nato nga gipalit sa TikTok ba perting pagagamita jud kaayo to mao nang order na mo ato perting gamita jud kaayo to kung naa mo i-steam nga pagkaon nya kung gusto mo palit ako rang ibutang ang link sa comment section i-click ra nimo ang link automatic mo gawas na ang product nga steamer diya pero balik na ta sa siopaw nga atong gikaon perting pagkalamia jud kaayo ning siopaw nga akong gikaon ay makaingon na lang tag mia nya sa katong wala pa kita sa atong steamer diya ug unsa kasulid ni atong steamer aw tara o bisag unsa gyud nga makaon ang pwede ma-steamer ani maong palit na mo nya diri na dayon ta sa ato ang niluto nga manok kini nga pagluto nako ako ning gipabukalan daan para manggawas ang sibo sa manok ba og para muhumok pod ang manok para lami jud kay atong kubkub jud nya ako din tong gigisa ang lamas din butngan dayon og soy sauce din suka din magic sarap ana ra gud pagkatimpla gud pang Bisaya lang ba Bisaya pod kay tang dako Bisaya pod ning manok atong giluto nya butngan din natog asin diyang kunti lang para dili rasad kayo parat ang sabaw ba butngan sad natog paminta diri fights na kay ning atakiha ay tagduwa ka adlaw ra may ligas manok naman sad ni atong giluto pero laylay ang tirada ana man na aktor Alex gani nya butngan din nato nigtanglad para lami kay ni atong sabaw run dayon gibutang lang pud nako tong mga punuan sa sibuyas dahonan diya kay dugay kay na maluto pod nya ibutang na nato ni tanan ng sibuyas dahonan dire hasta sad ni atong natural kalamunggay nga usa sa gadalag vitamin sa atong niluto ron nindot jud bitaw kayo mga aktor kung sagula natog kamunggay atong sinabaw kay usa jud pud na sa makagana og kaon nya katong dili mo kaon og gulay diya sus ikaw na dyo'y pinaka-uis kalibutan. Pero ato na nintilawan ng sabaw. Pag tilaw lagi na ako, fights naman po kayo og timpla bay. Wala na halong kimikal ang pagkatimpla ba. Swak na swak yung kayong pagkatimplas yung aktor Alex ba. Nya, kining pancake po nga giluto sa kong ate. Ato po nintilawan og unsa ang taste ani. So, pag tilawan ako, sangka sa langit man ang kalami. Pag kalami, apod butirada og pancake sa kong ate oh. Nya, mao na dahil ni ang pagkakataon nga mangaon na ta. Andam na sad kayo akong bahaw diya oh. Paksi gitong bahaw ron. Nindot jud kay bahaw nga luto Paris ani kay init kayong sabaw. Nya makaon na ta. Salamat sa pagkaon Lord. Sabayi ko ninyo kaon well galantaw kaning bidyuha pero kining pagkuha jud nako sa Batikulon ay perting pagkalamia jud kaayo ani ay kita jud nakaunag kuha ani sa Batikulon ba. Matik ginakuhaon sa inyong aktor basta wala pa nakpudyot ang Batikulon diya kay fights jud kay na ang Batikulon jud kung first kubkubo na nimo. Kay ano gipabukalan man nato nig maayo good. Humok jud kayong unod ba tagahungit nako diya lagi. Mura jud katong lechon manok nga akong gitirada ay humok kay unod lami jud kay pud to pagkatimpla pud pero kini pud lami sad kaayo pareharang manok pero klase-klase ang pagluto katong sigtanaw sa akong video ba tulo ka klase na yung tirada sa manok ang iyong naibawan sa kuha ba pero mas maayo nang dagantang naibawan sa pagluto aning manok mga aktor kay usa bang pud na sa makadalag the best sa imuha good lain sad kayo no kung balik-balik atong niluto nya pareharang manok mas nindot man gud nang mag-iba ba para the best jud kayo ba ana ra na si technique diya para makaingon ng mga tao ala kayasa ning tawana oy daghan man kay nakatunan sa pagluto sa manok ana ra na siya aktor gani pero bitaw mga aktor nasad ko'y ganahan part ani sa manok kining atay yun mga aktor kay grabe pud ni kanindot pud gubkubon pud makaingon pud kag mia ay lagi di lang sa panginambog pero lami gyud tong ataya to mao bitaw nakatirada na sad tag manok diri mga ka-aktor kay naman sad ni manok kada kung papagod mingon jud na siya nako nga ihawa na pud ning manok Lex nya wa sad tay mahimsa na kay lami man sad kayo itirada og manok kay tungod sa katugnaw lagi sa panahon lagi nakatirada taning sinabaw nga manok ba nga naigulay ba nya kay giingon jud sa kong papa kay adubuhon ay pagtirada sa manok nya gaadobo naman tatong permero natong manok nga ligiluto nya sige lang taga adobo ani maora gyapon kung adobohon ni lami gyapon kaayo mas nindot man gud ning sinabaw gud kay sakat pug kayo ting ulan lami kay sigop og sabaw samot nag-abundahan na nimog sili diya matik ay busog na kay kaana pero wa pa ta na busog diri kay
kilami jud kay ang manok nga akong giluto gyud. Kay ngano, lantawa guna ninyo kung giunsa pagkubkub sa inyong aktor diya. Langkat jud laging unod lagi. Kaon jud tagbanat diri kay kaon ra biyay puhunan sa tong lawas kay ako no. Kung di ko kakaon mura jud kong mamatay. Maunang kaon jud tagbanat jud kay na lisod na. Pero kung ako bitaw, depende jud po na sa sitwasyon kay ako naraman ko sa balay mukaon jud og maayo jud kay diri man na sa amo ang balay pero kung mukaon ko dito sa gawas, maintain jud akong kaon ana di jud ko palabyan na kay na lisod na jud kayo makasiar tagwa sa oras ana. Pero kung lami jud kay pagkatirada, bahala na jud nang maintain og kaon basta kay lami lagi ako jud nang hotdon. Pareha ra gud sa akong gikubkob diriya lami kayo di banat jud tagkaon ana kay lami gud kaayo. Kini laging unod nga gabi tay di na gid ni kataka sa tuwa. Kupot na gid ka sa baba ni aktor. Makaingon na lang lagi ta sa tong gikubkob karon nga kalami. Dugay naman jud ta sa kalihukan sa pagtirada sa manok kay edad pa lang ko og 14 years old gud gitudluan ako sung papa ani kung unsaon pagluto. Perting dali ara gid naka-catch up sa inyong aktor kung unsaon pagluto aning manok. Mura ra lagi gitiks kay kita naman perminti magtirada og luto. Basta kay kining last manok nga kubkubo na to paksit oy makaingon na lang jud ta og lami ay.